Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Vespers meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, magkikaubang kaninyo, pipila ka mga gutlo sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kinang panahon nga atong pagatunan nga nahanay nga sinimana nga topiko sa atong lesson gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magambog kita. Gamhanan nga Diyos. Salamat sa pahinumdum mo kanamo. Nga ang among kinabuhi, kanunay prioridad gayud ang alang kanimo. Kung unsa man ang among mga plano, ikaw gyud mo patigbabaw. Kung naay mo mga desisyon, kanang alang gyud sa pabor sa among pag-alaga diha kanimo. Tudloy kami nga ikaw Dios mo'y mag-una sa tanan namong mga desisyon sa kinabuhi. Sa among adlaw-adlaw nga panginabuhi, ikaw mo'y mag-auna. Sa mga plano namo, ikaw mo'y among mauna. Panalangin mo ang tibok naong sa yuta. Masamtang sila nagapaminaw sa among puno. Maingon mo sa among panalangin nga among magkaplagan ang pagkamatinudaan kanimo sa bisag unsa nga kahimtang sa among pagkinabuhi. Kining tanan among pagarawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, ang ato karon topiko nagahisgot ultimate loyalty. Worship in our zone. Ang atong pagkamainunungon sa atong Ginoo nga bisan panas panggubatan nagsimba gihapon sila. Ang atong teksto igsoon maghatag kanato dayon og bird's eye view kung unsa gyud ang pinakaunod sa atong leksyon. Apan una pagpangita ang hinaran sa Dios og ang iyang pagkamatarong og kining tanang mga butang igadugang ra unya kaninyo. Unahon pagpangita ang hinaran sa Dios. Og kining mga butang nga atong gikabalakan igadugang ra gyud ni basta unahon na gyud nato ang iya sa Dios. Ang iyong taasad, mga kaigsunan, dunay daghang mga talagsaon nga mga kasinataan sa mga Israelhanon. Nga murag magkaingon ta nganong ilo man ang gibuhat. Ang Israel sa pagdumala ni Joshua, nagatubang na sila sa mga kaaway. Kamaw na ni ang panahon sa ilang total occupation sa Kanaan. Kuhaon na nila ang Kanaan. Unahin mga nagpuyo ng mga tao diha, musukol. Bus sa mga kaigsunan. Ani ang igsunan gibuhat sa mga Israelhanon. Ilang gipang circumcise ang mga tao. Second generation. Samtang sila gilibutan sa ilang kaaway, nag-circumcise sila. Ato lang tunan og ngano. Sumala sa Joshua 5:1-9. Unyang ikaduha nga ilang ikaduhang gibuhat mao. Naana sila nagatubang na sa gubat. Naatulmang gyud nga Passover. So nagselebrar sab sila sa fiesta sa Passover. Joshua chapter 5 verses 10-12. Unya si Joshua, samtang nagatubang sa gubat, nagtukod og altar. Kay mo'y sentro sa ilang pag-worship ngadto sa atong Diyos. Mga kaigsunan,
Hapit na gyud sila magpatindog og tabernakulo o sanktuaryo. Ang 7 ka mga tribo may bahay na sa yuta. Apag kadusi man sila sa ato pa pelikulang 7 pelikulang mga kaigsunan. So nagkinahanglan pa kini nga aduna pay wala pa makadawat mga kaigsunan nga tribo. Sumuna po ito ilang gubaton. Kay 7 pa mga tribo ang nabahinan. So igsoon, muna ang dakong tahas ni Joshua. Kadtong 7 pa ka tribo nga kining wala pa makadawat. Amin ninyong mga kaigsunan, ang adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi kanon nitang gigukod. Ginagukod ta sa atong trabaho. Nagkapulik ita. Mawasahay ang atong pag-alagad maapektuhan. Ang tinuod nato nga pagsimba sa atong Dios maapektuhan. Ang may tabo, buntag mag-worship, dinali-dali. Gabi mag-worship, dinali-dali po, kay kapoy na, gikas trabaho. Nga naman, grabe ka busy sa atong trabaho. May na lang kay dinali-dali, ang uban-uwa nag-worship, mga kaigsunan. Para mga kaigsunan, ayaw mong kalimot. Kining pag-worship sa atong panimalay, pinakamaayo ni nga investment sa spiritual nga side, mga kaigsunan. Ayaw mong kalimot. Di sagun sa ninyo kabisi sa inyong paginabuhi. Please, atong i-maintain ang morning o evening worship nato, mga kaigsunan. Usahay, dali-dali o nato ang atong worship. Nga naman, grabing gidukdanay sa panginabuhi, mga kaigsunan. Apan si Joshua lahi, naigubat ngaylang atubang. Apan ang iyang prioridad, mga kaigsunan, ang pagpahinumdum sa katawan sa Diyos sa pakigsaad sa Israel ngadto sa atong Diyos. Nakatagnag, maayo nga report ang mga espiya igsoon. Maayo na ang report. Nakatabok na sila suba sa Jordan, mga kaigsoon. Apan adunay importante nga gihinunguna ni Joshua. Unsaon niya nga ang bagong tubo nga mga Israelhanon nga nakatabok na sa suba sa Jordan. Mubalik sila hunahuna, unsa ka importante ang pakigsaad sa Israel ngadto sa Dios. Busa, kining bagong tubo, kinangamatan mo ito bagong tubo igsusdalan, nga kaliwatan. Sa dili pa nila makuha ang kinatabukan na teritoryo sa Kanaan. Kinahanglan nga mo-establisar sila og maayong relasyon ngadto sa Dios. Kay gipasantop ni Joshua nga ang Dios mo gyud ang matuod nga tag-iya sa yuta. Busa, unas tanan, gihunahuna ni Joshua nga ang unas tanan sa dili pa sila makigubat sa mga nag-okupar sa yuta. Gikanang ilang ipabag-o ang ilang kasing-kasing sa pagtubag sa mga mahimayaon nga mga milagro sa Dios nga gidala sa pagtabok nila sa suba sa Jordan. Ang atong pagkigsaad ngadto sa Dios, mga kaigsunan, ang atong ibalos mao gyud ang kanunay pasalamaton ngadto kaniya kung unsa ang iyang nihatag nganhi kanato. Dili ta mangitag pamaagi ug unsa apan magpasalamat gyud ta. Wala ta mangita og pabor. Wala ta magbuhat niini ni ana aron makabaton kita og pabor, no. Apan mga kaigsunan, igo na nga kita mapasalamaton ngadto sa atong Dios. Karon ang Israel andam na makigubat, mga kaigsunan, sila mga kaway. Ang ilang kaway di na gyud malikayan. Makig sa agway naging musukol lang yun. Ang mga Israelhanos kampo, hilabi ang kabisi nila, mga kaigsunan, sa pagpangandam para sa gubat.
Apan ang ilang gipangandam, dili mga hinangiban. Wala sila magkabisi sa pagbayad sila mga bangkaw, sa ilang mga espada o guban pa. Wala. Ang ilang gikabisihan mga kaigsunan mo, ang pag-re-establish sa relasyon sa mga katawan ngadto sa Dios. Mao mga kaigsunan, nagtuo sila ng ilang unahon mo ang ilang pagtuo ngadto sa ilang Dios. Kiniigsoon nga kinayag batasan nga ilang giuna ang Dios. Inay ka sa preparasyon sa literal nga gubat nga ilang preparasyon unta, pagbaid sa ilang mga bangkaw, pagtalini sa ilang mga sundang uban pa, pag-andam sa ilang mga pagkaon para sa gubat. Pandili ni so lahi ang giuna pag-andam ni Joshua. Katumanang kini sa gisulti ni Hesus, Mateo 6:33, apan unahan ninyo pagpangita ang ginarian sa Dios o ang iyang pagkamatarong kay kining mga butang igadugang radiha kanimo. Sa makadagan mga kaigsunan sa kabisi sa atong panahon, pressure sa trabaho, naay mga dinalian, sa'y malimuta ng atong prioridad sa atong kinabuhi, mga adlaw-adlaw nga pagpabago sa atong commitment ngadto sa atong Dios, ang atong pakigsad ngadto sa atong Dios. So, ang unang gibuhat ni Joshua sa pagpangandam, gisircumcise ang mga Israelhanon. Ato nang paghisgutan sa unahan, ngano nga gisircumcise man ang mga katawan. Ikaduha nga importante nga gibuhat ni Joshua mao ang pagsilibrar sa Passover. Mga kaigsunan, wala yun ni kalimti nila. Naigubat nga ilang gipangandaman. Panigsun, di mapugan. Kinahanglan yun mo silibrar yun sila sa Passover. Kaya mao kini ang handumanan na sila giluwas gikan sa Ehipto. Paingon sa yuta sa saad. Kining Passover igsoon gipahinumdom ni Joshua sa mga tao. Nga mga Israelhanon wala matakbuyi sa napulo ka mga hampak wagyoy ni dapat sa mga Israelhanon. Labi na ni atong Passover, halad sa katapusang gabi, nga ang dugo sa karnero gipahid sa pultahan sa ilang tent, og ang manlunda nakakita nining mga dugo, og ang mga manlunda may Passover lang, milabay lang. Busa nagsilibrar sila nini. Dili lamang pagbalik pagtanaw sa selebrasyon, apan ilang yun nauna, nga kung sila magsilibrar, mapabago silang nauna, nga ang Diyos may nagluwas sa mga Israelhanon o ang Diyos may magaluwas karon. Busa mga kaigsunan, gikan sa Ehipto, ni-cross sila, nitabog sila sa mapulang nga dagat. Hangtod ang kinabuhi, didto sa kamingawan. Ang kaliwatan mga kaigsunan, nakasinati sa pagkamayo sa Diyos dito sa kamingawan. Gipadayon kinila sa pagtabok sa mapula nga sa suba sa Jordan. Kining pag-circumcise sa mga lalaki, mga kaigsunan, o pagsilibrar sa Passover, kinigsoon, nagapahinumdom sa mga katingalahan panghitabo, nga ang Diyos nag-interbinar alang sa mga Israelhanon kay mga kaigsuunan. Ila kining gipahinumduman ilang kaugalingon nga ang ilang pakig-away sa mga taga-Kanaan ang Diyos usab mao'y magkigubat alang kanila. Ang pagsilibrar sa Passover, pagpabalik, pagtanaw sa mga Israelhanon nga sila giluwas sa unang panahon. Apan kining maong Passover, nagatudlo sa unahan, nga adunay karnero nga halad sa Passover.
nga mao kini kaniadto ang naghatag og kagawasan sa pagkaulipon o karon kini nga halad nga Passover mausab kini ang maghatag og kagawasan sa mga katauhan gikan sa pagkaulipon sa sala. Busa mga kaigsunan, ang Passover nagatudlo sa unahan sa kamatayon ni Ginusos. Ugon niya igsoon, gikan sa Passover, pagligid sa kapanahonan, panahon sa mga apostoles, nagselebrar si Ginusos sa Lord's Supper. Kaya ang Lord's Supper nagatudlo usab sa kamatayon, pagkabanaw o pagbalik ni Ginusos. So gikan sa Passover nga nagpreparar sa una-una sa kamatayon ni Ginusos, nawala na ang selebrasyon sa Passover sa New Testament hangtod karon. Og ang nagpabilin, ang Lord's Supper, Santa Cena gitawag nato, kay kini nagpahinumdom sa kagawasan nga gihatag kanato sa pagkabilanggo sa sala o paghatag nato kagawasan sa diha nga si Ginusos namatay, ingon nga siya mo'y halad nga Passover. Ug unya sa Lord's Supper, ang tinapay, simbolo sa lawas ni Kristo, ug ang duga sa paras, simbolo sa dugo ni Ginusos. Sa mga kaigsunan, ang Lord's Supper, nagpahinumdum usab nga ang balaan nga mga tao, ang mga Israelhon, mitabok sa Jordan River, paingon sa yuta sa saad, og ang Lord's Supper nagaandam sa atong nauna nga kita motabok nining yuta sa kanaan nga yutanon kay kita mo cross kita ngadto sa langit nun nga paraiso sa Dios. Og ang pagtabok sa mga Israelhanon sa dagat og sa Jordan River nagarepresentar sa 144,000 nga nagatindog dito sa kristal nga dagat nga daw sama sa bildo nga kinigsoon mao kini ang katumanan sa panghitabo sa pag-cross sa mga Israelhanon sa mapulang nga dagat o sa Jordan River. Kadto di ay hulagway sa 144,000 nga nagatindog dito sa daw bildo nga dagat. Kadto di ay igsoon handumanan kadto sa panghitabo sa pag-cross sa Red Sea o sa Jordan River. Busa igsoon ang pagselebrar sa Passover, kini igsoon nagapreparar sa Lord's Supper. So pag-abot sa Lord's Supper, nawala ang Passover mga kaigsunan. Ugon niya, pagbalik ni Ginusos, kita moadto ta sa kumbira sa dakong kasal sa Kordero sa Dios. Pinadayag 19:9. Karon igsoon balik ta ni Joshua. Sa panahon sa mga patriarka, ni Job, ni Isaac, ni Jacob, ang ilang pamaagi igsoon sa pagsimba gipaagi nila sa mga bato-bato nga ilang gipatong. Kay kini nagrepresentar nga sila gikan ni ana nga dapit padulong sa dako nga tulumanon nga Passover ngadto sa Jerusalem. Ang mga altar nga gipatong-patong sa mga patriarka, kini mo'y mga saksi sa katumanan sa saad sa Dios sa ilang kaapu-apuhan nga sila maka-worship na nga may kagawasan. Sa diaigsoon nga si Joshua nagpatindog og altar para sa halaran, pinatong-patong nga bato, sa daplinana dunay bato nga gipatindog, nga gikulit ang napulo kasugo mga kaigsoon og mga instruksyon ni Moses. Aron matagtao nga moadto dito sa paghalad, makabasa sa mga balaod nga gisulti sa Dios ngadto ni Moses.
Kini igsoon, usa ni kada kuminsahe sa gibuhat ni Joshua. Nga ang mga mangilingig ng mga paghitabo sa gubat, kinilahi ng talanawon. Kay kining maong altar mga kaigsoon ang ipatindog ni Joshua. Sa kini kapag pamatuod, nga sila mga katawhan sa Diyos, sa pakigsaad, o pinaagi nining worship nga gibuhat ni Joshua, ilang gi-reaffirm, ilang giusab ang ilang commitment ngadto sa Dios. Busa mga kaigsuonan, mo kini ang ipasantop sa libro ni Joshua. Karon igsoon, ngano man nga nagsilibrar man sila nini, ngano man nga dunay circumcision, ngano man nga dunay Lord, kining Passover, mga kaigsuonan. Kay gusto ipahinumdum ni Joshua na ang mga katawhan sa Israel, mga katawhan nga nagmatinumanon alang sa katumanan sa pakigsaad sa Diyos kanila. Joshua 1:7. Kini usab igsoon, naghalag ay usab sa Joshua chapter 24, katapusang chapter, nga ang mga Israelhanon sa katapusan nga chapter ilang gitugyan, ilang kaugalingon ngadto sa Dios, sa saad sa Dios ngadto kanila. Busegson, taliwala sa gubat, nagingon si Joshua, kinahanglan nga inyong ipadayag ang inyong pagka-mainunungon ngadto sa atong Dios. Unsaon nato pagpadayag atong pagkamainunungon ngadto sa atong Dios? Ang pagtuman sa mga balaod sa Dios o ni Moses. Kay katong mga balaod para sa seremonya igsoon, nagpahinumdom sa mga Israel nga sila mga katawhan sa pakigsaad. Ang ilang pagkamatinumanon sa kasuguan, mao kini ang may kalabutan asa padulong ang kaliwatan sa mga Israelhanon. Busa, aside sa altar mga kaigsuonan si Moses, nagkulit sa bato o gisulat niya dito, mga kaigsuonan, ang balaod ni Moses o ang balaod sa Diyos. Tingali, gisulat ni Joshua ang napulo kasugo. Apan ang buti pasantop mao, kadtong bato nga gisulatan ni Joshua, lahi ito kay sa mga altar nga gipatong-patong sa tribo sa Israel. Kay kining bato nga gisulatan igsoon, nagapahinumdum nga ang Israel, mga katawhan sa pakigsaad sa Dios. Busa, ang pinaka-goal ni Joshua mao nga sa dili panggubat, bation sa matang Israelhanon nga sila mga katawhan sa pakigsaad sa Dios. Mao igsoon nga kining gibuhat ni Joshua nga giuna nila ang Dios katumanan kini sa gisultigson ni Hesus. Apan mga kaigsuonan, matud pa 2 Corinto kapitulo 1 bersikulo 20. Kay kining mga saad sa Dios kidya kaniya mao alas paghimaya pinaagi sa Dios, mga kaigsuonan. Sa nagtindog sila at umangan sa altar, gipatindog mga Israel sa kilid sa arka sa tugon, ang pikas susab nga pundok sa mga Israel, ang katunga sa pikas pud nga kilid, og sa matag kilid ang tunga na ang altar igsoon. Alingkuranan sa kaluoy, ang arkas tugon rather. Sa pikas nga daplen, makita ang bukid sa ibal. Sa pikas usab nga daplen, makita usab ang bukid sa Gerizim. So din igsoon, nagrepresentar kini, kay ang pakigsaad adunay duha nga mahitabo. Kung mutuman, makadawat og panalangin. Kung musupak, makadawat og
kalaglagan. Busa, kining ilang pagbahin sa duha ka pundok nagrepresentar sa kalaglagan o panalangin, mga kaigsunan. Busa sa ilang pagtindog sa taliwala, mga kaigsunan, sa arkas tugon sa presensya sa mga saserdote. Nagpakita nga adunay duha nga mahitabo